Ang atong misyon isip mga sumusunod ni Kristo mao gyud ang pagluwas sa kalibutan. Nya unsaon man pagluwas ang kalibutan? Mao na ning giingon ni Kristo diri nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Lingiyay mong tupad na nakatuman ka ani. Ha? Nakaabog na mog mga yawa, nakaayo na mog mga masakiton. Nya unsaon man ni paghimo? Matod pa ni Kristo diri, kining gahuma akong gihatag ninyo sa way pagpangayog bayad. Sa inyo sang paggamit ani, ayaw sad mo pangayog bayad. Ayaw gyud pagpabayad. Mga igsuon, dili ta mo tan-aw aning gahom nga kana bitang gitawag natog supernatural ang iyang paagi. Kana bang murag magic ba? Dili na mo gipasabot gyud ni Kristo, although apil sad na siya. Para anang naay maglakaw ga crutches, paghikaps kamot ayo dayon. Posible na, pero dili na siya kaayo maoy gipasabot ni Kristo. Unsa may gipasabot ni Kristo? Ang atong gugma og pag-alagad sa mga tawo nga naay kahimtang ingon ana. Kana bang maglisod og lakaw? Alagari. Di ba? Ang masakiton, alagari, atimana. Mao na nay gahom sa pag-alagad, gahom sa pag-atiman. Dili na gani kinahanglan nga ang kaayuhan gyud nga lawas nun ba mo'y atong apason. Kay ganahan man ko kay tanan nga stage 4 cancer kinahanglang maayo niya, murag musikat dayon ang katong makaayo sa stage 4 cancer. Ayaw ana, naa man gid hinuon na siya, pero panagsa ra kay na buhaton sa Ginoo. Ang makaayo gyud masakiton kana bang imo siyang madasig nga mudawat, ma-relax sa iyang kahimtang. Ngi, lingay mong tupad ing na unsay sakit nimo ron. Pangutana ba? Ing na unsay sakit nimo? Nya relax ra ka sa imong sakit. Relax ka o ratol? Og ratol gani kay ka, pasabot wa ka maayo. Pero relax ka sa imong sakit, sama ni San Roque, relax ra sa iyang sakit, si Saint Therese of the Child Jesus, sila Santa Rita of Cascia, uban pa, Padre Pio, mga naama to sila yung mga sakit, mga buslot ngitong ilang kamot, Saint Francis of Assisi, pero relax ra sila. Mao na'y kaayuhan. Kay kanang tao manggod nga healthy, relax na. Ano bang gaan imong paminaw ba? Pwede ba na? Pwede. Kadaghan sa akong naobserbahan nga masakiton, pilit nas banig, pilit nas katre, pero makasmile gyapon. Daghan sa gaayo nga karon himsog iglawas, musimba dinhi, tarong kay maglakaw, pero kusmod kay gnaw. Nga naman, masakiton, masakiton. Kanang mo smile, pasabot, di na masakiton, healthy na, kay makasmile man. Ay, kanang asawa nga magkusmod ang naong, nya sigig panglaba, sigig panglimpyo, nya kusmod kay naong, masakit to na. Masakitog utok, masakitog kasing-kasing. Kanang bana, nakusog kay mo trabaho, nya sigig hapyod anang manok, sigig sugal, sigig inom, kay healthy lagi kuno, masakit to na. Ang bana nga healthy, makaila na siya siyang asawa. Pero ang bana nga di kaila siyang asawa, masakit to na. Kinsa mga banaha dinhi nga makakita gid mo sa inyong asawa unya inyog yung ingnong "I love you, maging sino ka man, mamahalin kita"? Taas ang kamot. Tama, di ba? Ang inyong makita sa inyong asawa, murag inyong igsuon, murag inyong maid, unya usay murag inyong mama. O na inyong makita sa asawa, dili gid asawa nga katubang imong gihigugma, asawa nga imong gipanguyaban sa una. Di ba? Singhag dayon, makasulti lang gamay ang asawa, singhag dayon aron mohilom. Oh, dili na na asawa, maid na na nimo. Nana, mga masakit to na. Nya labaw sa tanan, mga giyawaan na sila. Nya unsa man na pagpapahawa, gamita ang imong gahom. Ug unsa man gahoma, ayaw pangayog bayad. Pasabot, imo siyang alagaran, imo siyang antuson nga dili ka mangayo og something or any favor in return. No? Awa, di ba? Maayo din na. Imong asawa magsigig yaw-yaw, nya imo lang ginang alagaran, moabot yung panahon din na magyaw-yaw. Imong bana magsigig singhag, kay imong sigihan sa kulit-kulit og pangutana, di inday kagikan. Nganong karon pa man ka nauli, amo singhagin na siya. Pero ayaw pangutana, sige lang ingon, "I miss you, unsay gusto nimo?" Ana. Primero maingon na hilas biya nimo eh, ang luod biya nimo naong eh. Imo lang gyud sige balik-balik, "I miss you." Nya, "Unsay gusto nimo ron akong lutuon?" Oh, ana. Maabot gyud ang panahon, mga tingali, mga 5 ka tuig, ana, mga 10 ka tuig, makasabot na gyud na siya nimo nga consistent gid ay ka. Nya, mosugod na na siya repay. Sa ilo ako day ha, nga gibaliwa ra gid ka, karon pa jud ko kakita sa imong value. Oh, ana. Ay, naparalyze naman sad siya. Imo magyapong giatiman, no? Imo magyapong giatiman. Adto na na magsigig basol, agas din ang luha. Oh, ana, mao man na style ana mga buangon. Adto na man ang magbasol og wa na masakit na, pero sige lang yun, sige lang yun. Atiman. Mao ni siya ang tinuod nga pagtuman sa atong misyon. Mao na ningon si Kristo, ay mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagda nga mga material nga butang. Ngano man, kay ang labawng gikinahanglan karon sa katawhan, mga igsuon, gugma, gugma gyud. Nabitay ato din hingga sigig pang donate, sigig donate. Kadugay na gyud, sugod pa atong 2020, sige gyud hatag aning ato mga slots. Makaingon jud ko kining mga tawhana na higugma gid ni. Higugma ba? Lingay mong tupad, ing nakapila na ka nakadonate. Ing naka no, nakapila na ka nakapalit og slot. Oh, nasa daghan kay gasigig simba, wa pa gyud kapalit og slot. Sigig paminaw aning atong misa, wa pa gyud kapalit og slot. Nya magsige pa gyud, "Pader, magsige ba gyud kog paminaw nimo? Unsa di nang slot?" Nako, oh, kadugay na nakog binaligya aning slot, sukad pa atong 2020, August 2020, hangtod karon wa lang gyapon kasabot niya. Sige ko paminaw sa akong misa. Nako, kani wa pa gini kasabot di ay gibaliwaran na niyang slot. Sige, ang slot unsa man na minimum donation ngadto sa simbahan niya. Sa pagkakaron, duha ni kabuk atong slots, ang CTUMM, katong atong itukod og balay, Christ Transforming Union, ang grasya nga inyong madawat. So, sabot matagpalit ninyo og slot na ay grasya nga madawat. Example, 100 pesos ang kada slot sa CTUMM. Unsa may atong madawat ani? Christ Transforming Union. Matransform ka nya mahimong magkahiusa. Pwede ba mo palit og usa ka slot? Pwede, 100 pesos. Pwede ba mo palit og 100 ka slots? Pwede. Pila man? Sa tag 100, pila man ang 100 ka slots? Pila man tinuod na? Pila na? 10,000? 10,000 pesos. O, ana. Pwede ba mo palit og 100,000 ka slots? Pila may amount ana? Pila naman na? 100,000 ka slots ba? Na, di na mo ka mo multiply 100. 10 man ka to. 10 million. Oh, 10 million ang kuan, ang amount ana. Mao na ipasabot anang slot-slot. O ba? O lagi, 10 million. Dili 1 million eh. 100 man, upat ka zero, 10. Nabugo naman tani. 10 million lagi. 100,000 ka slots. Mo nang doon na tay gibaligya karon nga daghan-daghan sad kaning grace. Kasi na God's reward and complete elation. Para ni ibayad nato sa atong 70 million nga utang. Tag 100 gyapon ni ka slots, 700,000 ka slots atong gibaligya. Kung mopalit mo 100,000 ka slots, pasabot ang atong 700,000 mahimo na lang 600,000 ka slots. Mo worth na siya 10 million. So karon aw ang 100,000 ba ka slots. Mao ni ang atong update. Ang atong Grace nga slot, nahalina na ta og 200 aw 2,450 ka slots, 697,550 na lang ka slots ang nahibilin. Nya naa ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000, nakadawat sa tag 11 ka kaning challenge. Unya kadtong si TUMM para atong itukod og mga balay, nahalina na sa tag 3,423 ka slots nga tag 100, 3,577 na lang ka slots ang nahibilin, tag 100 pesos. Naa sad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100, nakadawat na sa tag 18 ka challenge. So salamat kay murag paspas rong inyong halin da. Gipakpakan nato ang namalit karon. Salamat kaayo. Naa say pipila nga mutawag gid nako. Sige manig miss call, perting daghanang miss call sa akong mga contact. Ako man ang gina-silent ang akong phone kay di naka do not disturb man na. Kay di man ko maka mo receive og tawag, mo text ra gyud ko kung in my spare time. Kay magsikog tubag og tawag, nya na ako'y counseling, na ako'y misa, na ako'y gika-istorya, kanang madisturbo man. Unang sabta ko ninyo nga magsige mog tawag sa akong number, dili ko motubag. Kay haron di ko maanad og tubag dayon, di ko maratol kay og na ako'y gika-istorya, hapit man almost every hour na man jud ko'y gika-istorya personal, di ko gustong madisturbo. Pero ang akong sekretary, inyong tawagan, either kani si Remy o Remedios Ocaba or si Edna Barosa, inyong tawagan, kay naa man ning iyang number, ilang numbers dinhi sa atong, or si Brad Loloy ba, Bernardo Jacobi, or si Hinara Laborte, inyo ning tawagan, mao ni mo entertain ninyo. Nya kung kinahanglan gyud nga ako'y mo settle sa inyong problema or sa inyong transaction, ila kong schedulean nga tubagan ni Father. Ana, so selo akong di ko motubag ninyo. Napay niingon ako sa kaning iyang gi-text ba, nganong di man ka motubag, Father, nga siguraduhon ra man ako nga dili AI ang akong gika akong gitiksan. Nako, aron makasiguro ka nga dili AI, tan-awa ang among ang ato dinhing official contact persons, official contact numbers, official account numbers. Tanawa amo ning gina-flash dinhi sa atong channel aning YouTube. Labi na panahon sa offertory song o sa final song. Kana mo'y tan-awa. Kay bisan pag mutubag ko ninyo, in kaso lang gyud og AI, makamao mang mutubag ang AI. Di ba? Parihara sag tingog nako ang AI. So kana yung atong account numbers kay kung anha ninyo ipadala diha, di gyud mo masaag kay kung pananglitan ron og naay tao niya nga maggamit og AI o niya inyong tawagan niya, motubag niya, moingon, "Oy, naa day ko i-instruct nimo." Kana ding akong account numbers nga gibutang diha sa akong kaning Facebook, sa akong online mass, ilisin na kanang usa kay gi-cancel na, na nako. Anhi lang ipadaan ni nya, motuo din ka kay nag-istorya na tas telepono, di wa na, patay ka. Adto na na mahatag imong number kay kung doon na mi ilisan nga account numbers dinhi sa ato, i-flash po na namo diha. Unya ayaw salig sa usa lang ka misa. Tan-awa ang atong mga misa for the whole month. Consistent ba nga kaning maong number mao gid ni ang gibutang? Kay basig ilis-ilisan lang, i-manipulate anang panahon nga gi kuanan ka, gi ngayuan kag account or donation nya, gi-manipulate ang number, igtan-aw nimo mao na ning number. I-verify ni atong last month, ni atong the other month, nya tawagi dayon kining ato mga contact persons. That is the way to verify. Nya, mao nang ako lang ning gisulti kay wa man ta mangayog bayad, pero di sa ta gustong mga saag ang inyong mga donations. Mga igsuon, ang inyong o ang atong paghatag nganhi sa simbahan sa gugma nato, either pagserbisyo or pag-donate og kwarta, mao nay pag-exercise sa atong powers nga gihatag ni Kristo. Si Jose diri sa unang pagbasa, gipadala siya ngadto sa Ehipto nga way ilisan, way sandal, kadina, matud pa sa atong salmo karon, kadina ug pusas, mga gapos ang iyang gidala ngadto sa Ehipto. Igo gyud kay siya sa gitudlo ni Kristo nga ay mo pagdalag puntil, kwarta, ana, ug kinsay mudawat ninyo, pabilin mo didto. Gidawat si Jose sa warden sa prisuhan didto sa Ehipto. Nagpabilin siya didto nga faithful sa warden, katong pangulo sa prisuhan. Ug gikan didto, naabot siya ngadto ni Paraon, kadtong hari, pinaagi sa warden nga nasuod niya. Hangtod nasuod siya sa hari o gihimo siyang gobernador sa Ehipto. Nangayo bagbayad si Jose? Wa, sige ra siyag alagad. Sa ako sang ginamay, ginagmay nga paagi isip pari ninyo dinhi, gibutang sa ko dinhi nga wa ko'y kwartang gidala. Na hinuon to'y puntil. Pero wa ko'y kwarta. Hangtod karon wa jud ko magkupot og kwarta nga akong giisip nga ako personal, wa ko'y savings nga akong giisip nga ako, wa sad ko'y balay nga gihimo hangtod karon. Hasta kanang sakyanan sa parokya na tanan. Ug asa kong parokyahan, tag-iya na parokya. Wa ko'y giisip, wa ko mangayog baos. Ang ako rang gibuhat, kung unsay ihatag ninyo nako, ibalik ko na sa simbahan. Munang naingon ani ang naong sa atong simbahan karon dinhi. Ibalhin ko ngadto sa Compostela karong August 5. Padayono na anakong maong buhat nya, mailhan unya na sa mahitabo sad sa parokya nga akong mabalhinan. Tan-aw gani ninyo, dili mo improve, ingna dayon si Padre Siano nangayo nagbayad. Pero kung na-improve gani, ingna wa gyapon ni mangayog bayad. Ang ato ro mga government officials, nangayo bagbayad? Nangayog bayad? Nangayog mga millions, mga billions, mga wa nay ayo. Tan-aw nato og suportahan nato ang mga government officials nato gikas presidente hangtod barangay tanod, kanang wa mangayog bayad, kanang gasigig serbisyo. Unya mailhan na nato kay maghatag na sila kaayuhan sa mga masakiton, sa mga kabos, sa mga way balay o mga way trabaho, ila nang maatiman. Pero kanang nangayog bayad, magsige ra na sila lalis, magsigig away, pero ang kwarta siging gawas, siging gawas, murag nag-hemorrhage ang atong panudlanan sa nasod. Kay ngano man, wa na sila mga lagad, naghimo ra na sila og pangwarta. Og mao ni nga importante kaayo ang pagsunod sa standard ni Kristo. Gipakita ni Jose, ipakita ni David, gipakita sa mga santos.